basura nga ng lutaw, panglabay lang na daplin na inig baha lutaw mo na mga higala nga apil unta na sa atong silsil sa alimpatakan sa atong mga kaigsunan ba nga dita pala takaglabay kay mubalik na to. Unya dili ni atong klarohon ha na may mga nang reklamo nga kuan unsay gihimo ni Mayor Nestor Archibal. Ayon ninyo pasingin li si Mayor Nestor previous administration Singapore like. Pero naa na solusyon, naa ni umabot nga solusyon. Kasalig ta niya ka engineer man kuno si bisag electrical engineer din siya, ang iyang utok engineer ang discipline. So mangita gini pagi. So we'll just wait and see mga igala. Importante nga dili lang karon ang pagisgot-isgot ni. Inig kahuman na ning tinguan, inig abot sa tinginit, lain naman sa hisgutan. Ya, kalimtan na din mo, sunod tuig, mag-istorya na sa taan, kawagay nungdan. So, di na, hinaot unta nga, kaning atong istorya karon lahi na atong hisgutan sa sunod rainy season. Kana ng mga projects nga hapit na mahuman, nginana ba? Or ma-inspire sa tagamay. Kay di matabang ko yun ya. Kay mga kuan kining balita sa kauluhan. May tungod gyapon aning flood control mga igala. Naadyo yung mga nakakuha og kuan kanang kontrata gikan sa gobyerno nga di gyud angay unta makakuha. Tungod kay ang ilang lugar dito sa Abra mga higala dili flood prone area. Panagsa tuang kayo kanang dili gyud problema ang baha. Pero dako kay nakuha nga pahat. Unya. Wa pa nahuman. Grabe. Kining dinhi sa ato gihiring naman, so we will kuan kanang wait and see silang atong attitude kung unsay dangatan na ng ilang Senate inquiry. Kana magod sila in aid of legislation na siya. Kanang inquiry in aid of legislation, pero dapat buhato na ipagkihag na sila o doon naman o galing problema. Kanang DPWH ipangkiha ng mga responsable niya na mga proyekto nga ampaw nga anong gidawat man nga ampaw man, you know, there's so many projects nga di maayong agi mga higala na turnover na ba, meaning mission accomplished na. Unya bati kay agi kadaghan na may tabo kana sa Cebu Plaza Marco Polo, padong ka sa Marco Polo. Ambot ano sana giayo naman sa dron pagkawagay nungdan nga igala. Magtanaw ka sa trabaho ba. Wala, mawa ng mga equipment. Saan man? Manani? Mauna. Mana. Ganong naaprubahan na mura man nag hinanggaw man ng trabaho humana. So kay bawa na magunsay hinungdan nga nung mudeklara sila nga na humana sa guwapa. Ang dili ba wa pa pinising ba kun balay pa gitrabaho gansang-gansang lang agi kanang wa magtungod. Naghan kayo na mga igalaw kuan kayo kanang dili gyud angang yun ana ang resulta. Apan
mura lagwa na to. Kini mga tao, kita mga butante ay kamo kulabot kana sa Talisay for instance. Talisay. Nganong sige mga kadaog na mga gulyas da. Di amigo ko man si Idigol, kailaman may anak. Pero dili na ako kuhan ka na. Nangutana lang ko ba? Unsa may birtod nga sige magkadaog. Unsa may accomplishment nga ikapanghambog nga magsige mo butar. Doon na ba? Ug doon naman ugaling ipahibaw na be. Kanang proyekto nakahatag og pagkaon sa katawhan sa ilang constituents. Dili lang na manghatag og kwarta inig eleksyon. Wag ko kita. Na ay mga private businesses nga gipangtuko diha pero mo claim day ka nga imo na. Na kay labot ana nga nangabot na sila diha. So, wag ko kita hinungdan nga nung magsigig butar. Mga politikong way agi. Wa man gyud. Na ay mga angayang buhaton nga wa buhata. Kuan lang gadribo lang ba? Manay asa na paingon. Of course, in the end result you can really see from afar, no? It's going to be chaos and disorder. Sa di ay. Way mga bagong Masa ko ano, dinhi sa syudad mga higala. Na ay istorya na ginsulto niya si Tami Usminia ba? Usa ka forum atol sa ka forum. Ay dato mangod so arrogante sad. Unsa may imong gihimo ng traffic sa Cebu? Ano ba? Wa man kay gihimo. Ana gyud ang tono sa kuan ba? Accusation. Ang kuan kaning traffic sa north. Traffic. Going south. Gitubag ni Tami nga gahimo ko kasada sa south. Kana ding SRP samna. Lagi kasaban eh. Ignorante day ka ana ba. Hey, look at the bigger picture mga higala. Na mga politiko nga wa mangyud sila ana. It's not in their heart. They're not thinking about it. Ang ilang ginahuna unsa pagdaog sunod eleksyon. Makadaog ra ba gyud? Paita. Makadaog. Unya why basic, I swear to God mga higala, daghan ng lingkod nga why basic knowledge in urban planning. Dinin sa Metro Cebu. If you're the chief executive, you don't have any idea kung say maalaot yun ang kaimtang na ito. Nadagang mapagan ba? Manang pauli ka dito, pauli ka nang mubiyahe ka sa north. Pila ka lungsod di mo magihan. Why gibuhat sa ila mismo niya ang mga tao diha ng panalitan wagi kag konsolasyon. Kana mga gasikad-sikad diha tricycle driver gatuon na sila nga ilahan ng lugar. Unya kita nga di taga diha mo agi ta paghuwat gud mo di amo ni. So, ilahan ng lugar. Bisa ka sa ato ka sa south mo gyapon. Tricycle. Wagi sige istorya nga iban ginang tricycle sa National Highway na
Kanusa pa nagi istorya wa nahimo bagot. Unya at least ang karkar karon makita nimo ang improvement sa karkar kay ilan namang gi-steer away ba ang biyahe sa mga sakyanan away from the center kana sa rotunda nga mo ungot nagtama sa ginawa kay ang gikan sa kini ang southwest ana man mo gawas ana sad musod paingon sa barili ba gikan diri syudad musimang ka ana sa rotunda ug gikan sa kadito adto sa katugpa paingon diri sa syudad mag-abot na siya. So naay kasada nga mutabok na dito sa Aluginsan. Nakatabang kay na. Tagsar kay mo agi. Pero nindot kayo dong, biyahe ka, kanang magsuroy-suroy ka, nindot kayo. Ay, di pa kayo, kuan ba? Makita pa nimo ang kabukiran. Layo ang kasakit. Ang kalanggaman na nag-awit, makita pa na niyo. Diri sa pikas. Baita. So, pero na ay idea na gi-steer away na sa kinini ang congested areas. Mo man buhaton nimo ipadapli ngitag lugar nga mo balhin nag-agi ng mga sikanan naron makuhaan ring dapita diri ana ba. Di man sa common sense school pero at least basic kay na siya ba. Wa man. Unya, okay. Gikan ka sa di biyahe mi sa una ako amigo si Dr. Eddie Lee. Gikan mi sa South. Mihapit mi sa iyang amigo, ako ng amigo ron. Sa Barili. Unya dito mi manihapon. Pagkahuman na mo panihapon, istorya, kuhan ka ng gitambagan mi nga ayaw sa magbiyahe ron kay kuhan pa kayo kanang traffic pa kayo ron wata mga alas 9 alas 10 smooth na ang biyahe. Okay, so istorya, relax kayo. Pag uli na mo dong smooth tinuod kutob sa naga uling iskina. Sa Fernando padama na nagaungot na niya hunong yung kanag yung standstill yun ba nga may mugugag mangihi pero di sa ka mo kumpiyansa kay mugo pa lang ana ba o may ambot kini si Governor Pambari 4 I hope nga nakabantay siya niya she's getting good advisors ba. Nasa dagang advisors nga maayong laki. Kanang traffic congestion sa probinsya. Yan ang tanawon. Magpalupad sila drone ba. O di ka mo sakay helicopter magdungaw dito. Sakay palupad rin og drone na tanawang kanang view from the top. Kita mo na. O kung saan na pagkalaki nga di mo ungot ang traffic. Wa may laing ganaw na gyudong. Primerong gihimo. Pero kay bawo na mo kay mura magog plakang gubaan eh. Ang infrastructure paingon sa north ug south aron dili mo ungot ang traffic. Panahon pa sa Ruping 90s, early 90s mga higala. Kwarta man na sa Sangko Elegance kutong barko nga na putol ang kanang sa tingana na kanang pundo, naputol ang pundo. Una gianod gabangga-bangga sa poste sa Mactan Bridge. Pabayad to ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. Ang bayad mo gigasto ana. So
Padung sa north, kanang flyover. Kanang dayong simang kay tanawa ra gud ug pa na. Imagine ko no, muadto ang kasada mo liko ka padung sa airport. Unya muungot gyud na ug pa ng flyover. Ungot na diha. So at least makaikyas na ka sa ungot tungod kay mo saka ka dito sa babaw. Parehada sa Tabunok, spika sa padung sa south. Flyover gyapon. Dungan man na dong. North ug south, Tabunok. Na merkado, take off na diha. Napabaylain. Human niya na, napabaylain. Kinsa man, napabaylaing infrastructure. Okay. Diri sa SRP. Okay, pwede ka moagi sa SRP. Malikayan nimo ang congestion sa Tabunok. Pero igawas nimo. Asa Star Mall man ano kanang ilang kabilyar exit. Pero at least nakatabang na kanang SRP. Pero for the longest time ang infrastructure to ease up congestion kanang Tabunok flyover. Wa na'y lain. Magsige ka daog ang politiko na di mapildi. Nadiskrasya lang ni GBR one time. Di mapildi. Ang anong sige mo nagkadaog? Libog yun ko. Diri sa north. Wa say lain na. Human na ng Mandawi. Napabaylain. Kansaga Bridge. Okay. Ang Kansaga diri sa kuan, pwede ka panahon ni Gloria makapagal-rayo man na kanang Kansaga Bridge. Kuan na siya alternative route na nimo. Pero pag abot sa Liloan, diskuhido sa dili ba kuan kanang there was a proposal gikan gyapon ni Sir Lito. Kasi magkasama sinabot lang unta ni mga kongresista sa ato ba. Pila na ka distrito. Magsabot nga ang ilang pork barrel dapat og usa ka takong proyekto. Mag-itampo ba? Litan ikaw dong. Ikaw may kongresista man ka sa South District. Okay. Unsa may imong dakong plano? Dako jud. Ayo minus-minus da. Unya itampo na mo ang among pork barrel diya nimo aron mahuman ang imong proyekto. Murag dawat-dawat ba dong? Unya ikaw sa diri speaker, ako may nakauna na drawing ko naman ng akong project. Una ning ako. Sunod mo, ano ba? Well, it's just a weird kanang idea, but it was to drive home a point ba nga. Kanang inyong paggamit sa pork barrel, usik-usik mo lang muna na. Wa maginay makita nga kanabang mausab ang kinabuhi sa mga tao ba. Wag yun. Nailaing kuan kadto das dyan ni GBR ba katawanan kay to GBR kay naman sa mga damgo niya, mga pangindahay niya. At least na ay si una nga ang mananga iyang pa ikubkuban niya ba padakan ang baba niya aron musudon dagat niya iyang pa kubkubo niya ang mananga aron
musod ang tubig sa dagat, musugat pud sa tubig sa kanang sapa. Mag-abot na dong. Mahimo nang musod dito ang yate. Adto dito niya ang kilid sa sapa. I-develop na nga na mga restaurants. So magkape-kape dito ana nay adto mo agi ang makasud na makaparking na dito mga yate. Pero kuha na siya kanang at least na idea ba og unsay buhaton. Pero kibaw unsay gidangatan adto. Gadibate na sila kay kuan kanang daghanag mga tanang mga babag mga higala ng gawas. Di maayo ng hunahuna kay madaot ang kalikupan. Di musugot ang DNR. Mga daghan kay ng gawas nga kuan nga di aron di madayon ba. Aron di madayon ang istorya. Magkatawag ko ato pareha to laging kuan kanang asawag bana nga kay susurya ra ko sila yung mudaog kog luto dai magtukod kog balay kanang tres andanas 3-story nga balay nanay hagdan des kilid ana ingon ang asawa nga nung tres andanas mo gyud nga namamatay mga bata natay apo maog na gaaway sila gaaway sila nga in the first place wa pa kapalit og luto una bisan pag nakapalit og luto may kadaog pero giaway na sa asawa kay nganong magtukod kag presendanas mao ra tong tanawa mo sa kay yabag na mga klase sa politiko. Magkadaog na ba sa eleksyon Burbida Maria Josep sa wa man ganay buot ni ito. Wagid. Dito ko sa dugay na kayo niya, dito sa Baez ba? Katong whale watching sa Baez. Di pa kayo uso ang kanang whale watching. Di pa na mo karon daghan naman kayong kuan kanagong butanding. Pero that was before butanding. Nangabot dito sa Baez. Unya ang ilang gihimo na sila mga lansa, murag yate. Musakay ka dito dong, mo-order kag pagkaon, magdalan kag mga pagkaon sila mo kuan ba kanang magpreparar para sa inyong kanon ning biyahe ninyo na mangita sa whale watching. Sus, kuam na mga pilato, unom ka bangka, dagko, murag barko kan. Murag og yate nga kanang das lang radyo. Ug nay makakita sa mga dolphins, moingon na manawag na di ara dire. Mag sirit na itong uban na muapas baron ang mga pasayro makakita kay mo goy tuyo nga ngadto dito ron kita ng mga dolphins. So pagtingog radyo ang among gisakyan pakyaw na mo kamera god pamilya sirid dayon so, kadto si Brixiboy ako anak gingnan to niya kapita Captain are you drunk kay dagkong baw do Tanyon Street ba. Sus, ako katanaw ko. Makita naman nimo mga tindahan sa Malbual. Malabuyok. Ano ba? Aperte na kong bagulbol pag-uli. Layo-layo ta dito nga. Ang dagat nga gianan ng dolphins. Muagi mo dahil. Mga nang mo ito pamatay dito. But the point is, mga way initiative ba? Gahuat lang anang Internal Revenue Allotment. Ira. Unyag na yung mga magpatukod o kural. Kanang fence sa ilang puder. Kilkila na. So ay pangayo og permit dia sa Compostela, Liluan. Tulison ka ng mayor.
Mga mayor, mangayo kwarta eh. Di baga kay mga naong. Mao may uso. Everybody is doing it. Kana mga negosyante, igo gyud na. Igo gyud na, yayay gyud na mga negosyante musud ang mga lungsod. Pangiyuan man ka, pasudlon ka niya, biklon din ka. Kanang naitabo sa bantayan, kanang ka may kuang kanang Michael Dino mo kuno nga building. Duare ka paingnan na og di kani gasalig kay lakas. Wa mo kuan mo comply sa mga requirements. Either that, no? Or dawat na. Nakadawat. Nakadawat na ang mga managan ganong managan man taon mo iwa mo ka bangkaagan gyud pupida. Na mga tao nga daga gibaw-an. Di kadaog og mudagan, di na lang mudagan. Di man kadaog. Ang mga tabaluslos mo dresado kay managan. Magtanaw ko, to na makatawag ko magtanaw mga kandidato ba nga unsa may kabangkaagan ning kagwa nga dagan magyud ya kuya ora ba kay makadaog makadaog kugihan man mga panya munya muwaldas igahonaw na nga mabawi bitaw ni way kabangkaagan kanang elementary knowledge sa urban planning, you have to have an idea nyo ni ana. Kay kanang lugar magtubo magyo na mag-ana mo kadagan ang population. Kanang zoning, di sa dugay naman na siya nga edukasyon kanang kinaadman. Pero baryotic gyapon ang mentality sa ato mga politiko. Dini sa Cebu, mga higala, dili na ni ordinaryong syudad ning Cebu. Di na gani mahimong magbinaryo ta. Kay syudad man eh. Padung sa Tabunok, o kaning Talisay, dawe, ang mindset ani dili na gyud ta magunaw ng taga-baryo ta. Taga-syudad na ta. Kay og ang imong mindset, baryotic gihapon, badlo hatag ka pandamay ka kay ang imong nuna baryo niya nanakagapuyo sa syudad kana mga problema sa syudad lahi man unya ug wa kay hanaw ana mo contribute ka sa problema. There must be wala ni wishful thinking kanang dissemination of kuan ba kanang knowledge urban dwellers to the urban dwellers unsay mga buhaton nganong importante nga mo obey ta sa traffic rules kay di ta mo obey ana daga minutes alkansi imbis mo larga ng sakyanan di ka larga kay makaligis man og molarga so og kitang tanan aware nga inigkuan na mo pedestrian hunong dia kay mo larga ng mga sakyanan. Di ka magsamok-samok da makalangan ka man. Kanang ingon ana nga mindset discipline. Mao na mentality og taga syudad. Unya inigpili na to sa mga public officials ayaw sa nang baryotic sa utok kay wag tay paglaom da. Naman tanaw ka ng mga qualification. Ang ngalan ta mang hinamay kay naraw tayo mga amigo da pero bida. Grade 1, section 1. Ambot nung makapasar yung nag-examino no 1 to 10. Get 1/4 sheet of paper. 1 to 10 ang exam. Di ka pasar hagbong. Naidagan, mga kapitan, na Maria E. Josep. Mga kapitan dong, naasay mantigo gyud. Pero matay.
Mao na nga mo contribute na sa problema mga higala. Ignore